Muta na ko na imong lakaw ba? Unsa man? Nana kay bago gilisan ako nimo. Paghilom da, dili ko na buhaton. Dili bitaw. Kay masakpan ta mo, ipakog ta mo na imong kabit. Piyon! Mahal! Kung naa makadire! Ganong wala man ni naliwat akong anak sa kuha. Alangan katong pagbuhat nato nagpiyong man ka. Ug magpiyong di ay di maliwat sa kuha. Siguro tanawa ra gud nang naong nimo niya naong sa atong anak. Layo ra jud kaayo. Ay sig pagbinuang dira apyon. Basin lahi ni amahan na ni bata. Usay lahig amahan. Walang gani naliwat sa imuha lahig amahan. Duda jud ko na imong trabaho ba? Tugan sa tinuod. Unyag mutugan ko, malipay ka? Tanawa ra kinsay amahan na ni. Ikaw. Ngano gani wala naliwat sa kuha no? Ayang bot nimo. Naa siguro kay kabit no. Pagilom diha, nihilak na yung bata o tungod nimo. Change topic na yun oh. Hisgutan man kabit. Usay kabit, ikaw siguro na ikabit. Ay kung balihaan na, kay limpyo kay kung nga pagkatao. Usa na lang ko, nasige ko galigo, mas limpyo pa ko nimo. Oh, tinubagan oh. Insulto kayo. Ay sorry, ug nainsulto ka. Bantay lang kag masakpan ta ka ha. Ipakog jud ta mo sa imong kabit. Wako, nahadlok kay dilingon ana akong binuhatan. Wala na hadlok. Kay hawd man gud kay ka motago gud. Unsa man, nagduda ka sa kuha wa kay salig? Nagduda jud. Tan-awa ra gud niya atong anak oh, wa jud naliwat sa kuha. Problema na na nimo. Oh mahal, asa na mo ka? Nagsigir magagpagwapa, mulakaw na sad ka? Oh, mulakaw ko. Lain pod, magpagwapa man gyud ka mulakaw man. Muta na ko na imong lakaw ba? Unsa man? Nana kay bago gilisan ako nimo. Paghilom da, dili ko na buhaton. Dili bitaw. Kay masakpan ta mo, ipakog ta mo na imong kabit. Unsay kabit oy? Nya, ngano malakaw-lakaw man ka? Magsige pa jud ka pagwapa. Dili pa ka na, masuya lang sila sa imuha. Ngano masuyawan sila? Gwapa man imong asawa. Sige, bantay bitaw na imong lakaw ha. Yes, mahal. Muli ra ko unya. Pwede ra po dili na. Ano man, na kay bae diri ha. Oh, mauna kay hugaw kay kaguna-una. Lakaw na dito. Bye-bye, mahal. Bye-bye. Pag-amping diha. Duda jud ko niyang lakaw ba? Tuo gurog siya ray kabalo mo lakaw. Unsa ko pungkol kay diyaan ako dire. Problema na nimo. Wa jud kay ayo no. Mulakaw sa ko. Asa na pod ka? Biyana sa minimo dire? Oh, tungod na ng baba nimo. Tistingig lakaw. Ang lupa niyo mga gamit diri sa balay. Bantay ning bata kay ako'y mulakaw. Istingig lakaw kay dauban ko ning balaya. Bahala ka diha ah. Bantay ni atong anak. Uy, ay ko biyahe diri aba. Nabi ko'y lakaw karon. Bahala ka dira. Tanawa oh, nainatay na ko ani. Ina pa, tatay pa. Bibi, diri lang sa kaha. Mubalik ra ko dayon kay nakoy kitaon. Lulab, gwapa na ko. Padung na ko diha. Asa na ka? Ara ko diri ah. Ara ko diri dapit. Honey, my love. Ay, my love, bakit ano Nagbag-o naman niya akong my love. Mura magipatol. Isa ingon nimo, my love. Wala oy, gimingaw kay ko nimo. Ako pod, my love. Tara na ta, Asa man ta? sa atong ditanan. Tara, takas ba ko sa kong bana. Tara, gibiyaan may akong anak nito ah. Tara. Naara di ka diri ah. Dugayan nimo oy kanina pa ako nagpaabot dire. Sorry god kung nadugay ko. Tara. Pagdugay na jud kay watay dit-dit ba. Ganino gimingaw na ko nimo. Tara, tara, tara. My love, gimingaw na jud ko sa atong iring-iring ba. Gimingaw na po ko nimo. Tara, basin makit-an ta diri ah ba. Awa, nagpaanak magugat tong tumboy ba? Karon na noon ta kabalik diri ah. Na nga napugos raman ko ato kay gitiunan ko kutsilyo. Awa lagi na ba? Ingon ko sa imo diri ra ka sa kuha. Malay ko ba na mabuntis ko ato no, natumboy man to. Amot oy, yun sa to ninyo. Hala, my loves, nalagi tao sa atong ditanan. Da, ay lang na pasina. Nagdate man sila. Noon pod, mas importante man kas ko ah. Piyon, Umboy, nganong naa ka dire? Mahal, kung naa man ka dire. Mahal, nganong naa ka diri? Piyon, nganong naa ka dire? Gibiyaan nimo atong anak dito? Oh, gibiyaan ako. Mao ni gipuli nimo sa kuha. Daan ko palagi nimo mahal. Naa kay kabit. Mahal, baga kay kagnaw. Mao na imong kabit. Ayog inga na ah, asawa na ko na. Tawa nimo na, bana na ko na. Ikaw, mao tay na imong kabit? Karong ka, mao na ipuli mo na ako. Karong ka. Ikaw tay gipuli sa akong bana? Oh, ako. Glasgow.